Gibansay ang katakos sa mga bata sa lumba sa bisikleta nga gipahaom sa ilang kusog ug pangidaron nga gitawag og pushbike. Saksihan nato ang paugnat sa kusog sa mga chikiting sa report ni Alan Domingo. Kinsay magtuo nga mga chikiting nga linghod ang pangidaron, maantigo na di ay musikal sa bisikleta nga dili basta-basta. Kung speed ang hisgutan, dili pud sila malupigan. Nga tutod kaayo mo padagan silang bike nga kung dili madala sa tindak, tiil ang imaniobra dayon padagan sa bisikleta agi sa mga hinimo nga racetrack sulod sa Plaza Independencia. Managlahi ang kategori, depende sa edad o aduna usay panglalaki o dunay pambabae. Sa naasong lumba, kadtong mga abtik musikad ang nigawas ng mga mananaog. Samtang kadtong wa makadaog, padayon sa ilang paningkamot kay basin sa sunod. Sila na usab ang palaran nga mudaog. Dili man sila makaistorya ug maayo apan nagpasulabi ang ilahang kalipay nga nakaapil sa kalihukan nga gipahaom sa ilahang kalambuan. Nindot kayo kay makahatag yung tagkananda ko nga lingaw sa mga kabatanunan, no? Nya grabe ang development nga mahimo sa mga bata. Samtang alang sa mga ginikanan, dako kining kahigayunan sa ilang banding sa mga anak, nga samtang nagtubo pa mapabatsyag nila ang ilang suporta sa pagsugod sa pagkabot sa damgo sa ilang mga anak. Gusto na mo as parents ma-involve si Liam actively sa mga sports, and usa na sa nakita is ang pushbike. And ang pushbike is nakita na mo nga very nice kaayo kay support sila as a team. 3 years old pa siya ato. 3 years old. So, kanang pila ni Eda? 4. 4 years old. And second? Second, Sharon? Oh, second siya. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.